Hello mga karadyo! Ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sigilanon, panugon! Asa na nabitay gikan sa sangas kahoy? Bisi ka na! Eric! Dili! Maghikog si Eric! Eric! Ayaw! Eric, ayaw maghikog! Eric! Eric, kanaugis kahoy! Ayaw tan maghikog! Dakong saan paghikog, Eric! Ella? Oh, ako ni. Wa ka makabati na ko. Ganina na ko nagsigig sang pit nimo kadaog diha oy. Nga may katkat man ka. Eric, ayaw intong paghikog. Kung sa man kabugat ang imo problema, dili makasulbad ang paghikog. Maingon si Mama Christine nga kung doon natay problema ato ning iampos Ginoo. Patabang tagsulbad niya. Busa ayaw paghikog. Kadaog na diha. Oo. Manaod ako. Hoy, naunsa man ka? Ngayon naguna-una naman ka nga maghikog. Unya nagbutang pagkagpisi na sa sanga sa kahoy. Klaro kayo ay para hikog ng pagkahigot sa pisi. Nay para sulan sa osto mo oh. Dili man ako nagbutang ana. Ha? Dili ikaw naghikot anang pisi para hikog sa ibabaw? Dili. Ang kat-kat naman ko. Kay maghikog lagi ka. Wa sa kong nahuna ang paghikog. Pero unsa? Dali. Mamiya na ta din eh. Mayo pa. Kay murag doon ay naghikog inimbahinas kakahuyan. Unsa? Pisi nga gihikot sa sanga sa kahoy ang inyong nakita? Mao na, madam. Ug nakita na ako si Eric na may katkat. Abi na kong maghikog na sabsiya. Kisa makay naghikot sa mong pisi, madam. Wa ko mahibaw. Pero wa man ko makabantay nga may pisi nga gihikot sa mong kahoy. Nagsubay ko sa kakahuyan sa miaging adlaw. Huh? Pero may pisi lagi, madam. Naapagani dito hangtod karon. Dali, atong tanaw. Nara, madam. Narang kahoy. Ug naasab ang... Hain may pisi diha para hikog. Wa man lagi. Pero diha man to kanina. Wa pa man kumaon ni siya nga makalimot dahil sa nahitabo. Madam, klaro kay sa mong pananaw ni Eric ang pisi nga nagbitay. Kung may pisi pa diha, hain man lagi. Wa na tuod. Pero, basin may mikuha ini sa dahil ng lakaw na mi. Gilangan na ko ni boss akong trabaho na. Isang unsa na lay maso ng inyong rahura. Pero, diha magipisi kanina. Ngalang nawa naman. Kinsa na? Si Ella ni Eric. Eric, musod ko ha. Eric? Ang nga na nagbukot makasabol o nagatubang dihas bongbong. Isulti lang kung si tuyo nimo. Atubang nako. Isulti na lang gusto namong isulti. Lain ako mamatis lawas. Laban akong oo. Okay. Sige. Lain man ka ha. Kuan ba? Nawa lagi ang pisi sa kahoy sa among pagbalik karon ni madam. Ha? O ba sing gikuhag tao? Pero kinsa man sa nang nakuha ini? Ano higot ani? Mao si nagtangtang spisi. Ha? Pero para hikog man to. Klaro man kais pagkahikot sa tumoy spisi nga nagbitay. Oh, gusto tingalig maghikog ang nagbutang sa maong pisi sa kahoy. Mao na posible nga nahitabo. Kahikugon ang nagbutan sa pisi sa kahoy.
Unsa? Ella, ayaw nag-ukaya pang ubang mga panghitabo din sa mansyon. Pangitaan na lang ang singsing. Ugyain ako din eh. Sorry nga, natugaw ti ka. Nausabag kalit si Eric. Dili naman siya hapit mo tanaw na ako. Tinuod ka ang dula ni Joel nga doon problema si Eric. Ella. Dali. May ipakita ko nimo. Dali. Joel, unsa ba? Unsa man kay nainaya ka ako? Ayaw ka ko bunutan. May importante ko ipakita nimo. Dali na. Mag-unsam sa tadinis bakanting kwarto. Tanaw ang higdaanan. Naikama, di habol. Ang habol. Wa matarong paghapnig, di ba? Oo. Unya, unsa man imong huna-huna, ha? Dunay natuog di ha? Bingo! Gusto ka? May natuog diha. Og dili ako. Dili ikaw. Ang natuog diha. Ha? Buti pa sabot. Nga may nag-okupar ining maong kwarto. Ha? Oh. Niyaw. Dali. Dali, dol. Kini. Simuta, oh. Simutang kama. Simuta. Kabaw pagsingot, ana. Kana. Mauna ang makapahibong. Bahong singot. Pero, di yun mo sultis, madam, nga may nagpuyo ining maong kwarto. Ha? Ela, tawag yun ang misuntok sa bungbong sa imong kwarto. Ug ani siya din ni magkatulganan. Joel. Di arasan mong duha din sa bakanting kwarto. Niya nasan siya eh. Madam, sulti na lang kung kinsa naghigdaan ining kwarto, ha? Kaya ninimaho ng singot ang habol, oh. Ha? Madam, ngano dili makamusulti? Dugay na nigipuy-an ang maong kwarto. Ug wa na ko hilabti ang mga butang dinhi. Og kinsa may nakahigda din eh. Wa ko makaila. Bisita lang ni Don Faustino. Nakalimot ko siya nga. Pagabos na mo, sa manihapon na. Niya na mi, madam. Oh, wa ba di ang psycho killer day? Agay, Kinsay ginganda ni mong psycho killer, Joel? joke lang, madam. Si Eric ba? O pa malagi si Eric? Si ila makatubag anak kay suod sila. Naglain ng lawas. Nagsigir higda. Basig musunod siya kamising ni Wilma, ha? Joel, mahimo ba? Dili ka masigisgot ang mga kuyaw nga hitabo. Ika rin nag-ingon na nagpatagad rin si Wilma. Ayaw na mo paglalis. Ako na lang dadag pagkaon si Eric siyang kwarto niya. Oh, ton-ina ninyo. Ha? Ting exam na mo? Mauna ang ihap sa bell matang usa ninyo. Ha? Uy, Mura din ignaas, eskwelahan ini. Nagluya na si Don Faustino. Og dili na siya makadali-dali og saka kanaog din ni sa ubos. Gusto siya ikasulti ang matang usa ninyo gamiton na niyang bell. ha? Ha? Dili na ako mutawag ninyo. Siya na mismo pinaagi sa bell. Uy, hala, tuod no? Niya tuod nga akong nga, no? Niyas papel. Patanawa ko, Bi. Ella, duha ka bagting. Eric, tulo ka bagting. Joel, upat ka bagting. Uy, Wilma, 5 ka bagting. Ganun na din siya makiksulti matag-usa na mo? Mo na gusto sa himat yun. Dili nato siya mahimong supakon. okay. Upat ka bagting ko, no? Kadagan ko na ron. Karong bagting, ha? Kinsa may gitawag aron? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!